Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahidan. Usahay may gala ba? Mga pumot niya ng mga basagan ni kog mga istorya nga di na mo pagkaunon o carbohydrates. Kanon. Kaya dito na lang daw mos gulay. Makainit ko kulo ana ba? Karagana na ba sa gain istorya na no? Wag yun na sila nagkuan, eskwela o kanang physiology ba? Unsa gyud dagan sa atong lawas, wala na sila kabalo ana. Unya, ang pasagad lang og kuan, istorya nga ay na mo pangaog kuan kay kanon. Astilan. Asa ka na utukan na nagkuan. Na eskwelahan no? Asa ka na nila nakuha no? Sigurado gyud ko gikan gyud sa UP ba? University of asa man ang UP nato dire. University of Piapi, Santa Cruz de Igos. Wala ba mo kibalo kamo mga kamo naga-istorya nga di na mo mga ulog ka ng kanon? Sukad sa pagkabata ninyo manoy. Kukad sa pagkabata ninyo, hangtod na lang na tigulang mo, mukaon yun mong kanon. Nana siya ay basic diet na sa tibuok kalibutan manoy. Kanang mga astig mo istorya na. Ang basic diet may gala, muna yung makahatag o puno sa inyong tiyan. Karon, imbis magtigulang mo, dili na mo pagkaon kanon. Usaon na lang mana nga ang glucose, ilang pasanginlan nga ang glucose daw mo daw magsugod sa sakit. Pastilan, Santa Cruz de Igos, asa ka nang utukan na. Balik ko aning istorya may gala, kay nag-istorya ko aning mga pagkaon may gala, siguro mga 2-3 years ago pa. Kamong tigpaminaw na ako sa radyo. Wala jud ko nag-waiver ana mahigala nga ay mo pasagad og dieta. Napay mo istorya ketone diet. Sos Santa Cruz de Igos. Kasabot ko kahamog sa inyong ginastorya. Sa tinuod mahigala, ang glucose sa kanon, carbohydrates sa inyong mga pastries kanatanan mao na siya ay unang kuhaon sa atong lawas para sa ilang production of energy. Kasabot ba mo? Ang kabayo, mukaon yun o sagbot. Ano man? Kaya dito sa sagbot, dili lang man sagbot yung kaununay. Namay mga mananap dito maapil. Dili ang sagbot ang nagakuan sa mga kabayo, kabaw, baka. Naka-analyze ba mo na? Wala gid siguro ba? Ang inyong pagtuo nga nagkakaon gani sila sagbot, mga dagko sila. Wa mo kiyapi. Ultimong mga kuan dito, mga apan-apan, mga unsa mga almigas ilang kaunon. Mamili ihagpat pa baday na sa kabaw ng unsa iyang kaunon na niya tanan. Ang protein, ang source of protein sa aning mga animals may galang nga dagko. Mauna siya ang mga insekto o mga mananap nga naa diya sa sagbot. Wa siguro mo ka-realize ano? Ang atong lawas may gala, ang utok na to. Ang utok, ang atong muscle, ang atong mga bukog, ang atong baga, ang atong atay, kidney, unsay ginagamit nga panghimog energy? Gulay? Pataka ra mo istorya Lami kayo pang puspuso ng 2x2. Wala siya ang ginahimo sa atong lawas mahigala, ang pinaka-available immediate niya magamit nga mahimong energy. Unsa man na siya? Glucose nang dili gulay nang. Ang gulay in town 1940s na siya gi-promote ang gulay kay nag-shortage sa pagkaon ang Pilipinas. Kinsa may naghimong istorya ana? Ang Amerikano. Sus in town. Ambot ninyo kung anong kahanga magtutuo ang istorya ana.
Unsay nahitabo? Unsay nahitabo karon nga nagadita-dita og kanang dili mga og kanon? O kanang mga carbohydrate rich food. Unsay nahitabo? Number 1, nisaka ang Alzheimer's. Nakadungog ba mo atong 1980s na Alzheimer's, mga manang? Wala in town. Ang inyong may bawaan, ang inyong madungog, giango-ango, kay tigulang na. Pero Alzheimer's, wala in town, oy. 1960s, sus, wala na siya, oy. Ikaduha, daghan kay magbation nga mga binod-binod sa kamot. Asa man na, noy? Asa man na gikan ang binod-binod sa kamot o sa tiil, noy? Kana siya kadaghanan mga kamong mga babae nga nagabinhod ang tumoy sa ilang mga tudlo, gikan na sila kay nagjita-jita na sa una. Wala kinahanglan sila vitamin B complex. Asa man gikan ang vitamin B complex, mga manang? Asa? Sa gulay? Wa mo kiyapi? Pataka ra mo. B1, B6, B12, noas kanunay. Sa kanuna siya. Aside sa the best energy source ang carbohydrates, kanang kanon inyong ginakaon. Sa America, bread. Dito sa Central America, sa may ilang ikuan, mga taco, mga ingana. Flour man tawag na sila, Kana sila mo na immediate source paghimo og sugar, noy. Ang sugar mo na sa basic supply sa atong lawas para mahimo siya og energy. Isulog yun na sa inyong utok, mga manang. Ang diabetes, noy, ilang pasanginlan na tungod kay sige kaon og fast food. Wala mo kiyapi. Sa una, nanay, diabetes, noy. Panahon pa sa Pharaoh, panahon pa sila ni mga Romans, nanay diabetes in town, pero unrecognized. Ngano man na siyang ang tao magsugod og tambok, mukalit lang kapayat. Sa una, wala. Ang ilang una, gibarang ba? Wala na. Ibaw na. Kung kamo, tigbasa mo history, makita na ninyo nga, nakamensyon na sila si Plato, kanang mga tao gud nga tigsulat sa una. Nakamensyon na sila nga, kaning nga tao ba, mangihi ganun siya, daghang kay alwigas mo duol. Ng diabetes sa una, noy. It is not the fast foods ang nag-cause, Ano sa ginakaon niyo sa fast food most of the time? Chicken. Sus in town. Hamburger. Ano sa may suod sa hamburger? Karning baka, karning town. O lagi, sige kong istorya na mahigala sa inyo nga. Sa wala pa nagkakaon og karne ang tao. That was about 10 years ago. Di pa kabalo mang hunting ang tao ba? Kadaghanan sa mga tao, utok bulinaw, kaya ganay kabalo mo himong og fire. Ikabalo og kalayo ba? Sao nila? Pag nagani magkalayo, mudagan na yun. Kung sa man ang nagkalayo. Di ay, ang kalayo, mauna siya ang makatabang sa ila sa gabi. Sa pagluto sa ilang pagkaon. Pagsugod sa tao may gala, nga kebalo na siya maghunting, magkaon na siya karne, ni asinso ang tao, noy. Gikan sa igo ra sila manguha og unsay makaon nila, hangtod nagkuha na sila, nananon, nagdomesticate sa mga kabayo, kanding, baboy, ilan na lang domesticate. Basa na gud mo history, di ba makita na inyo ang pagsaka sa mga tao, pag-improve sa ilang kinabuhi. Tungod kay nagsugod na sila kaog karne. Ayaw mo pasangil nga ang gulay makakuan sa inyo, pataka ra mo Alam na to Ang gulay, noy,
kulang sa carbohydrates. Pag abot sa tinai, digest na siya. Dugay pag yung kayo i-digest sa tinai no, kay iyang i-employ ang enzymes. Mga na siya, mga gamit sa tinai nga maka-digest sa atong pagkaon. Kung mangaon mo gulay, pasaan lang magtangkong mo, mangaon mo tangkong. Tanawa ra gud na inyong tayo, di ba? Tangkong lang gihapon. Dili mahilis. Na siya nga, it takes an effort and energy sa atong tinai para mo digest o gulay. Karon asa man benepisyo ana? Tinuod na ay benefits ang gulay. Pero kumpara sa isa ka platong ng kanon, layo noy. Layo. Tiyo mo na Mukaon ka o isa ka platong kanon. Ang iyang calories ana noy, mabot og 1,700 calories. Ang basic requirement energy nga kinahanglan sa lawas nato sa adult sa adult, wala ko istorya pedya. Adult. Kung pila ka munggos imong kaunon. Pila ka kilo nimong kaunon nga kuan, kamunggay. Pila ka kilo nimong kaunon nga unsang gulay imong gusto. Isa ka tarong munggos noy. Kaunon nimo bago ka ka-produce of 1,700 calories. Una alam na ninyo? Usaon na ninyo pagkuan be? Pag-accommodate sa requirements sa atong lawas gikan sa utok paingon sa mga ugat sa bukog tanan og calories. Kung nagakaon mo kada kaon ninyo og bugas og kanon, maka-produce na siya og more or less below sa required calories sa lawas. Ngano man? Kay magkatigulang mo, wa na may lami ikaon. Dili pag yun mo pagkaon og kanon, saon naman tao na ang energy nga kailangan sa atong utok nga ang iya ra bag yung requirement sa utok ng isulod na sa inyong utok unsa may ginagamit sa atong utok para mahimo og energy para mo kurente sila makahuna-una ta unsa may ginagamit sugar noy dili gulay noy sugar gyud plain glucose sus pastila no dili na siya kagamit og kanang mga kuan unsa man nagikan sa kadaghanan sa mga gulay galactose na siya noy multiple nga combination sa fructose galactose daghan kay na siya mga pangalang tostose combination na sa basic unit sa sugar glucose bungkagon pa na sa atay gikan sa tinai mugamit siya pila ka calories paghimo pagsuyop lang sa gulay pag abot sa atay noy pila kalibo nga energy iyang gamiton para ma-convert niya into simple sugar sus pastilan layo samantalang kaon ang kanon pagkaon nimo pag-absorb sa tinai pag diretso sa atay glucose na siya noy sugar na siya dayon so mabitaw na nga kung gutom mo mangaon na mo gulay di ba maglaro ka na mo mura mo hubog kung kawag kanon butang isa ka do nga asin di ba fights na patakaran mong istorya ganing mga kanon mura ra bag mga astig na istorya di na daw magkaog ka ng carbohydrates kay makadaot daw Santa Cruz Digos wag yun mo kay baloon sa physiology ba pungot di ko makabasa ko ba wala na bagi authority mag-istorya kabalo ba mong may gala nga kung mag-hypoglycemia mo bubagsak inyong sugar kung saan na ginahatag sa inyo
Kanang mo kung sa ginahatag, gi-convert ang ordinary nga sugar good kana kung ibutang ninyo sa inyong kape, ha? Gi-convert into liquid nga magamit sa dugo dayon. Amo na gitawag na mo B50. Sugar na siya. Gi-convert into liquid, ha? Para mo diretso sa dextrose, mataod sa dextrose para mahatag dayon. Unsa man na siya? Sugar noy. Kay mauray makapapukaw sa atay noy. Sa utok noy. Kung magbagsak ang inyong sugar, lipom bagsak yun. Maglurat lang na imong mata, di na ka matubag. Imubo man kayo ng sugar. Ha? Mga doktor na mohatag, ha? Pag-abot nimo sa kuan, pag-abot nimo sa ospital, nadismayo ka, wa na kay umoy. Pangutad-on ka, unsa ni tabo nimo noy, maglurat lang yung mata kay di na makakasabot. Ang unang ihatag sa inyo, dextrose. Unsa man dextrose? Sugar. Sabot mo? Ha? Kamu mga tigpaminaw na ko sa doktor sa kahanginan, ha? Ayaw mong paminaw ng mga basa-basa sa Facebook, ha? Susway pulos pastilan. Wala pa ko kabasaog ka ng gikan sa na PhD sa physiology ba? Ha? Kanang kay balog yun, unsa na siya? Wala pa ko kabasaan na ba? Puro mga hearsay, mga istorya sa mga wagan ay nag-eskwela about sa basic needs sa body. Pataka, istorya. Makainit. Ako nagbasa magugog Facebook, mga higala. Unya, nabasahan ako ning article daw kuno nga di na daw mo pagkauno no kuan kay makadaot daw makahimo og sakit sa munay makadaot sa lawas sa tigulang wa mo kiyap Ahay, usahay lagi may gala. Imbes nga mayon to kapoy na mag-anunsyo sa doktor sa kahanginan. Ikaw nagugko may gala, how many years na ko sa doktor sa kahanginan? 2004 pa ba? Di ko ma-absent ba? Labaw nag-Lunes. Una, everyday. Pero di naman yun makaya magkakala kay ang mga pasyente maghulat man sa klinik. Sao man ako na, di man ko pwede duha ka buklawas may gala. Ang isa tuwa sa radio clone. Ang isa tuwa sa operating room clone gyapon. Ang mabili na lang katong mag-istorya dito sa klinik. Sugot mo ana. Di pa na may tabo na to may gala kay ang kanding gani nga gi-clone nila may gala. Dagang kay abnormality. Kadung mo bumatok katong ganing kanding nga ilang gi-clone. Nagkuha lang sila og cell gipatubo pag gumanana nahimong kanding kaning sheep di ay kanang kuseta karnero ha mo na ilang si Dali ang pangalan nila Dali kay clone man to siya clone siya sus dagang kayong mga sakit ang ang si Miss Dali karnero dagang kay mga sakit, wa gani mabuhig pila ka bulan, patay. Na siya nga di wa pa siguro di pagiguro sa atong panahon, di pa ta makakita og clone nga tao. Amot lang kung nagat-anaw mo nga og mga sine nga sine ni Schwarzenegger atong The Sixth Day. The Sixth Day, clone tanan, puro clone tanan ni Schwarzenegger ang ang mga aktor. Mao lagi ni may galak kanang usahay lagi imbes nga mag-istorya ko mga palpitation, mo man ako plano kay magplano ko sa inyo istorya sa inyo mga sugod pa mga Sabado, Biyernes. Nga-opera ko for example, akong una unsay ang isulti diri sa radyo sa doktor sa kahanginan sa Lunes. Ingana ko magplano gyud paragi akong sa mag-opera kog pasyente. Pagka ma-diagnose ka, plano na ko mag-opera, intawon mga manang. I-review na ako tanan ng step by step sa akong himuon sa pag-opera.
Nya, pila na ko kay years nga surgeon, 40 anyos na lang. 40 anyos na ko nga doktor nga surgeon. No na lang na. Ha? Pero mabasa gyapon ko. Mag-review gyapon ko. Reviewon na ko tong akong steps. Pagkuman ana, pag sugod na ko opera, ha? Dito pa ko maghuna-una pug ko. Uy, lahi man nga kuan. Unique man ang tinaay niya kay Hiwi. Ha? O kung di ba, ay asa mga appendix nito mas atay dapit, hindi man na maong lugar. O, see? Ingana, Noy. Ingana ang kinabuhi sa surgeon, mauna siyang digil siya magdugay. May himuon na lang sardinas. Ha? So, balik ko sa akong topic ng mga higala. Number 1, ayaw magtotoo ang mga istorya sa Facebook, kung sabay ipang anunsyo, mga dieta-dieta, ayaw magtotoo na. O, kung di na mo pakaonon kuno og kanon, o kung di ba, high carbohydrate diet, asa man ang lugar nga tag-as kay kinabuhi, mga manong, asa? Japan, nga puro kanon o kanang mga fresh fish ang ilang kinakaon. Kanon. Kung makita mo Japanese mong kawag kanon nang, ay, mayingon yun mo yun, uy, isap kapanggana naman to. Ang ilang noodles, in town, rice man na silang noodles nila. O kung di ba flour, pero talaga na carbohydrate yun. Ang sunod na tag-as ay kinabuhi mga manang, ang mga Mongolians. Nakadungog ba mo sa Mongol? Dili ka ng lapis. Dili lapis. Mongolians. Katong mga nomads sa China. Tag-as na silang mga kinabuhi. May gala nga. Ultimong 100 years old. Mangahoy pa. Gistadihan yun na sila. Nganong tag-as man na sila kinabuhi nga nomads man na sila. Ang sa'y pasabutan ng nomads. Kanabang wala permanenteng address. Magsigilig balhin kung winter, diri sila. Kung summer, diri sila. Kung autumn, dito sila. Lahi-lahi ilang kuyan, ilang gisundan. Gisundan nila ang pagtubo sa pagtubo sa mga sagbot, mga diha sila. Kaya ang ilang pong mga hayop, murang po ilang saligan nga makaon nila. Tiyan mo na, ultimong, ang ilang karnero, ila pang papayoon sa ilang kwarto. Kay, mo may source nila sa ilang sinina, may source sa ilang karne, may source sa ilang gatas. Ang ilang pagkaon may gala, kada buntag, ang ginaluto nila, ang kanang gatas sa karnero. I-mix nila dito sa mga pagkaon, mga sagbot, kung sa mga kuha nila, para mahimo nilang kaon nga carbohydrates. Iyaw. Muna mga tao nga wala nakabalo o kuan, keto diet. Pataka ra mo himo ang keto diet. Wa gyud mo kasabot kung sa physiology sa lawas ba. So, hapit naman 7:30, magsiikog yaw-yaw, di mahuman. Usay mo signal na lang na atong technician nga, Dok. Tama sa around doon, mag-commercial sa taas. Si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan. Ang among numero sa address sa text, para maka-text mo, kalimot magbasa ni numero may gara diri para sa radyo. 0916-594-7747. 0916-594-7747. Ang numero sa ako sekretary, memorize gyud na ninyo kay dito mo mangutana kung unsay akong trabaho adlaw. Text lang mo 0995-221-8007. 0995-221-8007. Okay, 0943-130-796. Dok, unsang tambal sa paghubag ang liver, maghubag.
Unahon anak daw unahon kung ano nihubag siya. Dili ang tambal. Kung unsa na siya, nihubag ang imong atay kay tungod kay nasunog na siya kay palainom ka. Sige kag singgit og siya lang may nagmahal, beer pa day. O di disgrasya. So may tambal ana. Ha? Dugangan og inom beer. O Musa po'y lain. Nag-hepatitis A ka, hepatitis B, hepatitis C, na ay tumor ga tubo. So, dili tambal imong pangitaon, day. Adoy. Ha? Ang pangitaon nimo diagnosis. Ayaw mo, guna-una nga, hubag ang atay, naday tambal, pangitaon. So, ano man ang kabaw mo, malibang magdaghan kumpara sa kabaw, sa kabayo, gamay naman ng tae o kanding, pareho na sila pagkaon. Ano? Uy, mukhaon sa ng rason. Nga na siya nga, lahi mo na silang duha. O di? Ha? O na siya, noy. Munang diagnosis, noy. Pag mali ang diagnosis, mali po ang tambal. Mo na siya. So, di man na pwede makaya sa doktor. Kaya ang doktor, tulong naman ang diagnosis. Ibarang, nabuyagan, nasudlan ang diliingon nato. Ha? Sugot ka ingnon ta ka nga, basig, nabuyagan ka dong. Ay. 0963-934-3573. Anak, babae, 39-year-old, adto ENT, nagpa-check up, ultrasound. Usay sakit nga nang. Findings, nasal, vestibular abscess, girisitaan, Clindex o cloxacillin. 500 mg 3 times a day. Tukma, baning at magatambal para sa iyang ilongdok. Salamat. Unahon ninyo ang unsay gibati sa pasyente bago mo padala og ultrasound. Kay maski ako, dili ko mo gamit anang ultrasound nang ang gamito nang ko x-ray. Kaya ang ultrasound, dili man na siya kadritso dito sa kuan. Dili kadritso sa bukog, ginamay bukog ng atong ilong. X-ray o kadiwa CT scan. Nya ultrasound, ay. Santa Cruz Digos. So, di ko kabaluan ng epektibo ba ng tambal gihatag. Buhat ninyo may gala. Unsay rationally nga nga stricto kay kuan ng mga diagnosis, mga diagnostics, mga unsa pa man mga examination himuon kay dito biya kay 15% to 20% sa akong diagnosis tuwa dito. Ang una examination, ikaduha history, ikatulo laboratory na siya. Gamay na 20% na akong ginasay haligan na. Kaya kung wala, puro lang x-ray, laboratory, ultrasound, nangyana, ay, computer na lang inyong pangutano, oh my God. Ha? Wakay, nahimong computer sa tibok kalimutan, my God, nga makahuna-huna para sa doktor. Wala pa. Na sila experiment kag gihimo sa Harvard University o sa MIT. Ha? Kabalong mo asa ng MIT. So, naghimo sila robot. Igamitan nila og kanang computer nga pinakapaspas o pinakadako ang computer may gala. Sa una, kanang computer, imong kadako sa kuan, City Hall nato. Ingana kadako. Karon, package na lang na siya. Ang pangalan sa computer, Craig's Computer. Papa mo kadungog, na. Kana siya, gikomparar ang utok sa intern, ayaw sa lang espesyalista. Intern lang. Kung makaya ba niya. Ang kadaghanan sa diagnosis sa computer may gala, 80% bagsak. Patay ang pasyente. Ang intern pa, 90% makuha na yung diagnosis. Sa pag-istorya, pag-examine, kuha niya tanan. So may pasabot. Ayaw salig sa laboratory ng
Kanang laboratory igo ra tao na mutabang sa doktor. Dili na siya mao ang naghahimog diagnosis. Kanang mga astig diha istorya gi-x-rayhan siya. Unsa may nakita ninyo sa x-ray? Pataka lang yung utok, no? Pero astig ra ba kayo na x-rayhan na siya? So kayo makita ninyo sa x-ray. 0955-268-6186, 64-year-old. Blood pressure 120/80. Kanang ko muhigda ko og magtalik-takilid sa tuo nga bahin. Mutuyok, malipong, pero sa left nga bahin dili man o mutindog dili man ko malipong. Vertigo ba ni Dok? Sir, ginainom. Ingani siya dong. Not related to your blood pressure. Naay bara ang imong dalunggan sa wala. Unsa man na dapit nga bara na Dok nga kadungog man ko. Ang imong dalunggan naa na siya gitawag nga organo. Organ of Corti. Unsa man ang kabawa ng organ of Corti. Muna siya nagadala sa inyong balanse. Mura na siya og kanang pilipit nga pan. Pilipit. Diha magdagandagan ang night fluid dito sa sulod para muhatag siya signal sa utok ka, ay dong, hiwi na imong linakwan dong. Ay dong, na-paralyze ng imong kili dong. Ano ba? Muna siya ang kung sa ba na sa eroplano, gyro compass. Kung ako mo kadugog sa gyro compass, babay. Basta muna siya muhatag sa timbang sa atong lawas may gala kana sa dalunggan. Karon ang makabara na unsa man na infection, nagdiving nga lawom na kaayo nga di kaya, nabalik nabigla o kun di ba nakabara na blood clot dito sa organ of Corti. Karon dong maski pag normal pas kabayo ng imong blood pressure, malipong ka. Kanang cert na tabletas, igo ray tao na siya nagkaingon sa imong utok nga wala ka nalipong, katulugon ka. Dili na siya mawang tambal. No? Kuha. Kanang tambal sa ang sakit manimo kay Meniere's disease. Unsaon man na do operahan, dili. Unsa may tableta sa ana Dok? Wala. Unsay tambal ana Dok? Wala. Way tambal ana. Ang wala sa vertigo nga ang klase o Meniere's disease, exercise lang in town. Ipasaka inyong blood pressure para mukusog ang inyong pumping sa inyong kasing-kasing o budagan ang dugo dito sa organ of Corti ninyo para kuhaon tong blood clot. Dili makuha sa tabletas na noy. Makipagwanto kag Amerika, di na nila makuha. Mo gihapon ihatag, circ lang gihapon. Nga naman, kabalo mong ko ana, pila na kalibo akong gikuha ko ana. Pila na kalibong pasintiging na nako nga. Ang tambal ana day kanang lipong nimo exercise, lakaw pero gaya na taas na kayo mga isa ka bulan na ba wala na ibang vertigo ba. Nya pag tinapol man ka, di po gyapon kasi sige lang kag inom. Sir, 0953-407-5659. Dok, unsang tambal sa dalunggan bangag nga magkatol. Ipatanaw sana siya kay fungal infection siguro ngayon. Kanang katol gani inyong dalunggan. Fungal infection na usually. Ang second cause, sobra kayo yung paglimpyo sa inyong dalunggan. Nasamad na lang. Pagkasamad na nangatol na siya pagkahuman after 5 days or 7 days. So, patanaw na sa doktor. Kay dili na siya
uban sobra sa kalimpyo, uban ng fungus. 0950-681-9365. 92-year-old lalaki. Unsay tambal sa bed, sordo. Salamat. Okay. Katong nagbantay sa 92-year-old na pasyente, ang protocol para kay nagsugod na si Mr. Ubo. Ha? Masa ubuhon dito kung mangisog ganyan kong istorya may gala. Nya gahi ra bang ubo ha, may pang-ubo kay gahi pa. so paminaw mo ha kanang gabantay og mga pasyente nga bedridden. Number 1, itakilid-takilid yun na ang pasyente every 30 minutes. Nga naman, ang bed sore is caused by pressure. Nga the same position ang pasyente na ang kabukaton siyang lawas mo paod dito sa lugar nga maigo, nga bukog. Mao na siya gitawag pressure ulcers ang bed sore. Pressure ulcers. Tungod na siya kay isa ra ka posisyon ang pasyente. So, every 30 minutes, tuyo ko na siya. Pa. Kung naghayang siya, after 30 minutes, ipatakilid sa wala. Tapos, ipatikilid sa tuo. Mga na siya. Naay bed, nag-iimbinto gina para diha. Ang tawag sa bed, striker's bed. Striker. Half million na hinuntaon na. Half million na siya kay pwede nimo siya ituwad-tuwad ang pasyente, itakilid nga kuan lang, electric lang, takilid na siya, tapos itakilid na, niya ikulob. Ang katong bed na imo bahala na, igo lang ka mo pindot. Mahal lagi. Mo yun na siya. Pero kung wala may nga na, ikapalit kamo, manual, takilid, 30 minutes, tapos 30 minutes na po. Kung na siya bed sore noy, mao gihapon takilid gyud na siya permi. Kung naiusahay nga ipakulob ninyo kadali. Uban mga tigulang di naman jud kakulob og dugay. So ipatakilid lang. Ay ikaduha pud ninyo ihimuon butang palit mo og kanang subabida sa bata gani para sa beach ang mga ligog dagat. Na may subabida sa bata nga urag plastic nya na urag donut. Kana siya, may ibutang dito sa lugar nga higdaan niya. Labaw na gyud kung naghayang permi. O di gina siya maayo. Kay aside sa bed sore nga produce ang katong iyang mag-pneumonia siya So itakilid gyud siya. Okay? Number 3. Ang paglimpyo sa bed sore, hugasan gyud siya kay daghan kayong lata nga uno diha nga itom nga nana, hugasan na siya karon limpyuhan, walay ibutang nga hunad, betadine, mga unsa diha, wala kay dili na siya motubo ang unod kung naay pressure ug naay mga chemical nga inyong ibutang. Tuo lang muna ako kay dugay kay ko nagkuhan sa mga pasyente na ako nga sa una na naapa na nga bed sores masi sa ospital. Tama na siya. Mortal sin man na sa ospital kung mag-bed sore imong pasyente. Karon taas nang gani jak simana puyo kag ospital. Paulion naman dayon ka. Sa una bulan ba? Sakit pila ka bulan na ka sa ospital. Karon wala na. Kay ngano? Mas maayo mga tuwa ka sa balay kay mas lesser pa man ang kunya magamit po ang bed sa hospital. Mo nang patakaran sa hospital ron. So dili gyud mo magpadugayon sa hospital kung unless necessary good. So mao na siya. O pinaka-importante gyud na igala. Pinaka-importante gyud. Ang samad dili maayo kung walay protein. Karon makiglalis mo sa ako. Pagkaonon day karni ang pasyente do.
Alangan, dili man mo repair ang kanon sa samad. Dili po siya mukuan kung tagapakaunon ng yung oatmeal. Wala man na siya protein. Protein yun. Pasabutan na, karne. Karning baka, karning baboy, tanang karne ba? Kung saan man siya, Dok, wala na may ngipon. I-osteurize. Pasabot mo kung sa i-osteurize. I-pressure cook ang karne. Hangtod nga, mabili na lang ang sabaw. Kuha. Katong sabaw, mao to'y ihungit sa iya. Kaya ang sabaw ato, kompleto na to sa protein mo. Hindi naman kinahanglan mo supa ang tigulang. Sus, wala na tao kuan, bag-ang nila iyang ipaak na ba? So, ang makakaya na niya, sabaw. Nyamingon mo nga, makataas ng blood pressure ang kuando, ang kaning baboy. Taka lang mo. Pataka lagi mo ana. Dili na tinuod ba? Nga, Dok, masakal kaya kung blood pressure kung makaon ko kaning baka o baboy. Psychological na Sus, panawa na kung say himsog kayo mga 80 years old. Tanaw ra gyud mo tigulang gud. Talagsa na mo siguro mo tanaw og tigulang kay may kwarta. Tigulang na nayo may kwarta. Bayag si siya. Si Donald Trump kay tiguang na kaya. Makaasawa pag bata. Dagan man kay kwarta. Tanaw ra mo tiguang kung kompleto na ang iyang diet na ay carbohydrates, may fats and proteins. Fats, tambok. Di na siya masakiton ba? Himsog kayo na sa tanan. Dili siya yung panit. Muro na bukog na lang o kanang panit na nabilin. Pagkiton po mo. Dili na ma-accomplish sa anything nga walay karne. Dili. Pusta pala akong itlog sa akong technician ba? Tuulang muna ako kay Jesus. Tiguan ako sa Puyog Hospital ba? 095. O so mao na siya. Pakaunong yung protein ang tigulang. Makita na rin yung improvement. Kasi matingala mo, mga 1 year later, siya na lang muhungin. Magpatawad na ka ng pustiso kay gusto siya makaon. Kung kompleto ang kaon. 0950-681-9365. Muna ito ng kaon. 0921-208-6425. 27 lalaki na operahan o appendicitis na. Dili appendix, kaya normal man na siya anatomy ang appendix. Kanus dapat mabalik trabaho. Ang edad nimo tagaan ta lang ka 15 dias. Pwede ka na mabalik kung di ka mga sa bugat. Kay usually yun, dili siya magsakit ang imong samad kung di ka mga sa bugat for at least 45 days. Kakuha nimo pero kung trabaho nimo sa computer, trabaho na tinapulan na pagkain. Kung ka sa opisina, sigilag ka ng papel, trabaho na 1 week ka na, pwede na. Nagani ko yung mga gioperahan, mga intern, mga doktor nga pabalik ko na kong duty. Di lang ko pabakasyon og dugay. Mas dali man ka maayo ba kung trabaho ka. 0915. Ayaw na pangasag bugat. 0915-236-8794. Dok, makapalit og Graham crackers. May 24 ang expiration date. Pwede pa ba nga kaunon o expiration date ni sana? Supposed to be, naa siya 6 months leeway sa sa iyang validity nga kaunon nimo. 6 months Pero bakery products gikan sa cake, paingon sa basta kaunon, ang pinakataas niya 5 days to 7 days ang shelf life. Tawag niya shelf life. So
kung expired na siya, niya kaunon, basanay Graham crackers, pwede pa siya kaunon. Pero, madugmok naman na kaya na siya doy. Niya mag-gikuan ba? Gifungus na. Giamag na. Mukaon pa day ka ana. Giamag ka, laban na gyud kanang abre-abre may wala dili sarado. Mao na siya ang problema. Kay kaunon ubaday na nimo. Ilabay na dong. So next time nga mag-grocery ka, tanaw nimo ang expiration date sa inyong gipalit. Hinoon, kung makakaon mo expired nga pagkaon, makabalo man mga daot. Nga naman, magkalibang mo. Magkalibang mo. Kami bitaw, nakapalit ng sardinas, may gala. Normal lagi unta to. Ang pasabot na ako ba nga, walay dent ang can, wala ba yung limpig ang expiration date. Okay man, pero pagkaon ako ba, niya, paborito biyan ako ng sardinas, may gala. Bahala na gagawa kay litsun diya, basta na yung sardinas. Bites na. Ha? Pagkaon ako may gala, kay katol mo na kong dila. Talag sara kay ko mo kung anong pagkaon ba, kanang mga allergy, wala Kaon ko, di lang ng karneng gadugo. Yung mga palahubog diya, kay balo lang ko sa ginestorya na ko. Ni katol mo sa kong baba. So, ko, ilabay kay basing magkuhan tani. Magkalibang tani. Agilabay. So, tulog ka man to kalata siguro sa dinas, pati bag yung mahala. Mahal kay classic sa dinas may gala kay lahi ng bugo. Mangita man ko katong lamig yun. Sa una may gala ang sa dinas kanang kuana gikan do sa Amerika. Lamia Muna siya nga nagtiguang lang ko. Di na ko ipuli ng sardinas, bulad. Muna ang favorite na ko. Bahala na kung saan mo kadato, basta naalang ko yung sardinas o bulad. Pais na ta. Makakaunan ko na isa kabandihadong kanon. Pero, hindi na ako nakaon ng kanon sa akong kaon. Makaon din ko yun tambok. Tambok, kaon kong tambok. Nga naman. Ang tambok manggod, muna'y nagahimo sa atong ugat. Kabalo, kanong mga nasa ako, sige, balik-balik ka na ba? Walay mo himo ka ng panit sa itong ugat ba? Mura na siya og electric wire nga walay kuan, walay cover. Di makakurente. Bagya pa na itong ugat. Ang nerve na to. Kung wala ka nagkakaroon tambok, wala na siya. Wala na siya magkurkurug ka. Magsalimuang ng imong kamot. Binhod. Wala siya, isa na siya sa rason. Ngilo. Ngol-ngol. Wala siya mga sintomas na dili mo kaon o tambok. Amot ninyo. Mutuon mo keto diet. Taka, gusto yun. Tanaw lang po sa ako, God. Tanaw lang akong naong, 68 years old. Ingat kung ingani ba ko kagwapo. Ayayay. Wala tinuloy. Kumuingon mo, mangita mong tao nga, mukha o karning baka, karning baboy, bisag usang kani. Kao ka na, way pili. Kusog kayo kung mukha o karning kanang humbak o kaning, adobo, astilan. Ayaw ko, pugi ko, tawag na ko pulis, kaya di mo manong kaon. Matawag na bumbiro ba? Ikagapi din na mundang kaon. Mula na ang may gala. Sukad pag yun sa 1950s, naagyan siyang triangle of diet may gala. Wala mo siguro mo kaabot, Triangle of diet. Ang untak gud ana sa ibabaw. Mao na siya ang fats. Ang tunga-tunga ana siya. Proteins. Carbohydrates. Ang ubos basic yun siyang daghan yung kayo kaunong protein. Pakita ragon mo muna siya ang triangle of diet. Kung musunod mo moingon ko sa inyong
Kasi pag mabot mo 100, kay kung sa buhol mo, inuon na mo sa dinas kay tiguang naman. Hindi pa namatay, imuulat sa dinas. So, wala tayo panahon, may gala. Kasi, ano po rin si Julius ba? Dok, ama ng tabi, Dok. Si Dr. Kagapi ini, the doctor sa kahanginan.